kay nasa day bago na vlog karon kay daily vlogs biyata. So karon ang buhaton karon kay mag-reaction mi sa TikTok na katong Invincible na film. Katong na film bitaw sila na kagulo TikTok nga katong reaction. So akong mga kauban kailan naganudan ni kay nakauban na din ako sila sa akong mga vlog. Katong wala pa rin nakaila sa ila ang paila-ila sa inyo. Closey, Francis, si Honey! and then Kisa pa attitude siya si Queenie Dismas. So karon di ay kay busy kay no kay ano Busy sila silang live. busy sila na live kay kita mo tay love life. Sila kay sila gito lo na love life so ako wala pa. So karon Soon, ano na soon? so karon Nakikita dot yung ano, yung Mag- taga si Casey. ayaw Dili, so mag-reaction dyan ta kapag reaction na taon, so kung mag-reaction. So, katong wala pa din naka-subscribe na subscribe na gid subscribe na gid mo para bibong tanan ba. Wait lang, may something. Kamulo bitaw ta mag-vlog eh. May something na mga nangyayari sa likod. Wala kayo kay paputungan mo ang gawan. Hi to you, my love. Wala na my love. So karon, so good na ta. So, gi-off na ko ang music na ni para di tayo mga copyright. Kabuang. Di ka buwan. Dako ka ay. Dako ko yun. Wait lang, di ba? Isa lang. Di ba? Ayo, pwede po. So, sige, continue ta. Okay, babae dyan. Bunsi Francine. Hey, my God! Pag-shave. Baga, magkatulog. Kasama mo yun. Kining kwansin, kasi yung reaction ni mo dan hinalawas. Mga paranoid. Really? Actually, kuan. mabagay mo mga juday mo No. mga type. Mayroon yung mga type. No. Ay, dili. Dili na ko Payat ni yan. type. No, kay kuan siya, ano, naman gid siya tattoo. Dayon siya. Dili ni mo like mga type. Hindi ka like that na. Sige. Next week na like. Tanawan mo. No, Tanawan na to. grabe. Glowman daw. Sulawin. Wala. Dako rupod gyud siya glawat and then gamay kay ulo, Diyos ko. Para magkana. Wala kini. Wala na itato Japon dili. Puti, di siya pa puti lang. Di man siya guwapo. Puti ro gani. Look, you have to do it. Hala. Itong lagi yung kuwan. Sita. Itong lagi yung kuwan. Kasi tawagan na ihita. Wait, wala yung ano ay. Singit na singit. Di ka man panlugod. Di lagi uso sa ilang kuwan lagi. Lagi uso sa ilang kuwan. Isa ka pang shade. Babae naman. Wait, nakita ko. Di ba good? Pagbuhat pala niya. Saka pala niya. Hala, Diyos ko. Napatay. Nakita na nila ako. Nag-aakak ko. Nagpapahaon. Sayang, gupo ba yun? Kasi magbubulis siya. Ay, nag-aakak. Nagpailan ang tagmanyak. Dito yun. What's up, mga kalugong? So, dili gito na human sa atong vlog, sa mga reaction. Dili gito na human sa atong reaction dani sa film dati. Okay.
TikTok kay ang TikTok game mo na nilang gold star Pornhub. So no, kaya unta no ka mga kwarta mo dana na kuan no, pero mato mo reaction, mo po to ilang mga reaction na lalamian sila, na disappointed sila. Sorry na. Sorry na sa. Nasa ba? Nya ang uban kay mo namanyakan ni. So, pero dili Ikaw. Ikaw, Toy. Dili jud na tingaod kay nag-vlog ba yata. So karon, dili na ta nahawan. Please like, share, and subscribe.